1, 2, 3. Daganan na akong kwarta, oy. Daghan na kwarta, oy. Ikoy, nocha man nimong naw, nawala lagi mong buhok. Ay, wala rin ni kuya, oy. Nang hurnal ko gikan, gisugok kong libit. Ano, nang hurnal ka? Kitsay libit koy. Ay, si libit ko, katong silingan, katong sabak, kay baba, katong sagbot gilang balay ba? Ay, si libit. Nya, pila may sulsi mo ato, koy. Wala ya, oy. Gitagaan akong paano, Pipsi, way, klaro si libit. Wala na sa tuwa ko, tanawa ko, 300 na kong kwarta. Ay, ba kuya, 300 pa imo ha. Pero, tayo sa kuya, asa magagikan na ng 300 di mo? Kining 300 koy, sa kuaning client. Client? Kasi ng client kuya, makaon na? Pataka ramang ka. Customer ba? Customer, client man na. Customer? Hala kaya, nag-adik-adik kuro ka. Di mo gud adik-adik koy. Kini siya. Muna siya halin ako sa pagtatato-tato na ako. Tato? Ako naga-artist-artist. Mahabi ka mo tato di ay. Dek-ane, kita nga ni. Unsa mo pa di mo gigamit ana? Sa ballpen. Sa ballpen? Iris na oy, o iris sa ballpen. Dili na mairis, basta hawad man ko. Kanan ako, uy! Taysa, useless na ako kakusgan. Kung wak mo tato, ito tanaw iso gani. Pero Taysa, kisa kita to artist dari nga sikat kayo, no? Ay, tama. Si William na mo tato dari adi ay. Nagtuon ako to kaya patato ko ato. Sa pagkakitaan ha? Uy, tuwara, mga way buot oh. Titiralit ko eh. Unsa man anjo, nagpamaak man ka nang wait nimo. Nagpamaak kalangan nga kusgan ako yo. Pero Taysa, inalang kong tato ko kay para mo kusgan kong samot ba. Sakto jo, si kuya o how daw si mo tato. Mo gani, sige kong pangita no, mga nakitaan ta mo diri. Plano di ka na magpatato, Jo, para makusgan ka para sa ako? Mo na kong plano para samot di ka kusog ba. Sugba. Sa man si Anjo nga, istorya di kay mangluwa. Kusgan na gyud kayo, uy. Kusog kay mo nagpit ang laway. Nag-sick ka ng God. Nya Jo, kanas man ka magpatato. Sa pedugayan. Karon na, sugba na to no. Nya, pila may budget nimo sa patato, Jo? Budget? Tagpila man ang pinakamahal nimo dia. Pinakamahal pagipili. Ang ani Jo, muabot ni og 50,000. 50,000 ni. Ha? 50,000? Mahal gid no. Pero pangyo lang ko dabi, inamigo lang gud. Napuntaan ning inamigo. Sige ya, inamigo lang daw. Inamigo day ha. Sige koy, paato tong mga gamit dito koy. Ata gibutang Dito sa likod da. Likod ato dito. Inamigo lang day mga Jo. Sige Jo, ako kang tatuan Jo, inamigo. Ay, salamat, matatuan na jud ko. Pero tayo sa Jo, unsa may gusto style nimo sa tato? Ay, style? Gusto ko ng parehas mo ako kanang katay diri ba para gahi kita naon. Jo, ready na ka magpatato? Ready na kayo? Sina. ang damag ginang kusog mo Jo. Hangad, di para di ka makuyapan sa dagom. Hangad, simasik ba? Sakitan ka. Sige. Sige. Sige mo ka nang naiwarad kaya tiyato ka na, ugat-ugat. Katay. Tama ni, ready? Go! Ito guniti. Nito ba di sakit Jo? Dire. Kana. Init Jo, anak. Kanin duta, ugat-ugat bay. Ay, salamat. Di may sakit na patato no? Jo, tanawa ang tato sa inamigo Jo. Ay, salamat. Human na, bilabe. Tanawa. Ugat mo sa sagbot. Alam mo, inamigo naman na. Inamigo. Sige, Ate, di mo doon, hoy! Ano ba, huwag niyo may klaro?